Gipaubos na sa drug test ang mga pulis nga na-assign sa mga police station sa Southern Cebu. Gihimo ang drug test sa Talisay City Police Station. Sa mga nagpaubos sa drug test, walay nagpositibo kanila. Tinguha niini ang pagsiguro nga walay pulis sa probinsya ang tiggamitan og iligal nga drogas. Ilabi na nga aduna sila'y nagkadaiyang operasyon. Sama na lang sa anti-criminality campaign. Samtang gihatagan og 15 ka mga bag-ong handheld radio ang Talisay City Police gikan sa Talisay City LGU aron mas dali ang komunikasyon. Ilabi na panahon sa kalamidad. Mitunol niini si Mayor Samsam Gulyas ngatoy Police Lieutenant Colonel Homobono Sayon, hepe sa kapulisan sa Talisay. Matud pa ni Gulyas nga simple lang kini apan dako kaayo kini og ikatabang sa matag adlaw nga serbisyo sa kapulisan. Asoy pa niya nga ang paspas nga komunikasyon maghatag og paspas nga pagtubag sa alarma. Dako ang pasalamat ni Sayon kay nakadawat siya og bag-ong patrol car ug mga radyo sa iyang pag-asumer isip hepe sa kapulisan sa Talisay. Asoy pa niya nga mas muligon pa ang ilang kapasidad sa paghatag og paspas nga serbisyo gumikan sa suporta nga ilang nadawat.